Ayaw kalimot pagbuhat og maayo og pag tinabangay kamo kay mao kini ang halad nga makapahibok sa Dios. Mo ni mabutang nga dapat nato mabuhunan ta diha sa langit, no? Kini ato pagsimba, mga pagdaig sa Ginoo, no? Muna gibuhat na to, makalipay ni sa Ginoo sumala pa sa balaan nga kasulatan, no? Muna nga importante kayo sa kinabuhing Kristohanon, sumala pa sa Biblia, nga dapat kitang mga Kristohanon mo ni angay na tong buhaton, no? Ang unang butang nga gisgutan sa Biblia nga pinakamaayo na tong ipuhunan mao gid ang kalag sa tao, no? Basahon na to ang Marcos Kapitulo 8, versikulo 36. Marcos 8:36. Basahan na to. Busa unsa may makuha sa usa ka tawo kung maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi. Ini sa English nga Biblia. Basahan na to sa itong nga Biblia no? Sa Marcos Kapitulo 8, versikulo 36. So 36 naging Rio. Kay bisan kinsa nga buot magapatunay sa iyang kinabuhi mawag tangan hinuon siya niini. Apan bisan kinsa nga giwagtanan sa iyang kinabuhi tungod kanako o tungod sa may balita makapatunhay niini, no? Kay unsa may kapuslanan alang sa usa ka tawo kon sa pagpakaangkon niya sa tibuok kalibutan nga pagapildihan sa iyang kinabuhi sumala pa sa Biblia, no? Unsa man kuno nga maangkon nimo ang tibuok kalibutan sa tumadato na kakayo, no? Pero wala kay Kristo sa imong kinabuhi, wala, no? Sumala pa sa Biblia, no? Wala nga importante sumala pa sa balaan nga kasulatan nga kining kinabuhi sa tao sumala pa sa Biblia. Muni dako kayo gihatagag bili sa Dios sumala pa sa Biblia, no? Kining atong kinabuhi may igsoon dako kay nig bili atubangan sa Ginoo, no? Ngano kaha bato pa ni Apostol Pedro 1 Pedro 1 versikulo 18. Yon reo, nasayod kamo nga ang gibayad aron pag luwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi na inyong gisunod sa inyong mga katigulangan dili butang kagawad-an og